Ang pagpandong sa ulo diha sa pagsimba. Unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 1 hanggang 16. Busasundan ninyo ako, kay gisunod ko usab si Kristo. Gidayeg ko kamo, kay kanunay ninyo akong gihinumduman ug gituman ninyo ang mga gitudlo ko kaninyo. Karon gusto ko nga masayran ninyo nga si Kristo mao ang ulo sa matag lalaki, ug ang lalaki mao ang ulo sa babayi, ug ang Dios mao ang ulo ni Kristo. Kon ang lalaki magampo o magsulti sa pulong sa Dios nga adunay pandong ang iyang ulo, gipakaulawan niya ang iyang ulo nga mao si Kristo. Ug kon ang babayi magampo o magsulti sa pulong sa Dios nga walay pandong ang iyang ulo, gipakaulawan niya ang iyang ulo nga mao ang lalaki ug samara nga nagpaupaw siya. Kon ang babayi dili magpandong sa iyang ulo, maayo pa nga magpaputol na lang siya sa iyang buhok. Apan tungod kay makauulaw man alang sa babayi kon siya magpaputol og buhok o magpaupaw, angay niyang pandungan ang iyang ulo. Ang lalaki dili angay magpandong sa iyang ulo, kay pinaagi kanya gipadayag ang gahom ug dungog sa Dios ug gibuhat siya nga kaanggid sa Dios. Apan ang babayi gibuhat sa Dios alang sa kadungganan sa lalaki. Kay ang lalaki wala buhate gikan sa babayi, kondili ang babayi mao ang gibuhat gikan sa lalaki. Ug wala usab buhata ang lalaki alang sa babayi, kondili ang babayi gibuhat alang sa lalaki. Mao kana nga ang babayi kinahanglan gayud magpandong sa iyang ulo, aron bisan ang mga anghel masayod nga nagpasakop siya sa lalaki. Apan angay usab natong hinumduman nga sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo, gikinahanglan sa babayi ang lalaki ug gikinahanglan usab sa lalaki ang babayi. Kay ang una nga babayi gibuhat gikan sa lalaki, ug karon ang lalaki natawo gikan sa babayi. Apan ang tanan naggikan sa Dios. Timbang-timbangan ninyo kini, angay ba sao sa kababayi nga magampo ngadto sa Dios nga walay pandong ang iyang ulo. Natural sa lalaki nga mubo ang iyang buhok, kay makauulaw kon taas kini. Apan kadungganan sao sa kababayi ang taas nga buhok. Kay gihatagan siya sa Dios ug taas nga buhok nga pangtabon sa iyang ulo. Apan kon adunay gustong musupak ni ining among gitudlo, ang ikasulti ko lang mao nga wala kami laing na batasan gawas ni ini. Ug mao usab kini ang gisunod sa mga iglesia sa Dios sa bisan asang lugar.